Sa pagtanom sa magpupugas, tulo ka klase sa yuta ang dili gyud mohatag og ani. Nya usa ra ka klase sa yuta ang mohatag og ani. Pasabot pila man na ka percent? 25% ra sa iyang paningkamot pagtanom ang mubalik niya. Ganahan mo ana? Alkanse ang 75% wagtang, nya 25% ra ang mo balik. Kana bang maghimo kag maayo, nya 25% ra ang imong sense of fulfillment, okay ra na nimo? Uy. Tawgon na natog alkanse. Kanse ba? Upat ka buok imong anak, tulo ang buangon, usa ray buotan. Pastilang alkansiha, pulos man ta ni nako gipakaon, pulos man ta ni nako giatiman. Ngano maning galabi na maning buangon? Ana, lisod eh. Lisod kayo. Mura mag discouraging kayo ba ang reality nga gipresentar sa Ginoo? Aw, ako sad parehas na nako na ako'y daghang gitabangan nga mo eskwela aron makalampos. Hapit naman tingali na mo 250 ka tawo estudyante ang akong natabangan, dinagko o ginagmayng tabang aron makahuman og college, pero wa kaabot og mga 20 ka buok ang kanang ako ma-feel ba nga nibalik og nakigsuod gyapon nako. Ang uban murag nalimot na lang gyud, nalimot na lang sa gani ko nila kay di naman gyud managad. Pero sa una, katong sige pang gasto, akada gyud semana, parting suora na mo, tiksan, "Pader, di na sa bayronon, pader, amo na sa rong exam, pader, di apa uniform," porting suora. Pero pag humana, so, nalimot na eh. Murag wa, mga 20 tingali or galisod ganig 20 tingali ang kanang ma-feel gid nako ba nga duna na gid ang among connection ba, ang among connection nagpadayon. Kanang mananghid pa, "Pader, di ana ko'y uyab, pader, sakto kaning among gibuhat, pader, maunta ni magminyo unta mi, pader, sakto ning magtinukhangay mi, pader, nga wa mi kasal." Kanang mananghid unta gyapon ba, adi na oy, wa na gyud. Mauna lang akong nahibawan to ay uban ga live in, ang uban sad na minyo, babdos na, ang uban sad nakapabuntis, nya ang uban na nagbuwag na sad karon, di na gyud mananghid nako. Pero sa una, so tanang gastuhan sa eskwelahan ipananghid gyud. Papalit pag kanang unsay ana kanang ini graduate ba? Class ring. Oh, papalit perti ra ba ding mahala ana kay ni graduate ko wa man koy class ring, class ring. Usa ra man to kasingsing ang gipahuwaman sa Suarez niya, sige ming sulob, siging sulob, siging sulob. Pag ring off ceremony ba, siging sulob. Pila ra kato kabuk namo nakapalit og kana gyong para isulob. Sus, hinuwaman eh, mabawog ko sa imong kamot kay dako kay tanan, mahugo niya. Haron lang gyud murag na singsing ba. Pero karon, sus, mangayo gyud ini guman, di na kita kay bawog, hain na sila padong. Murag alkansi, no? Kaingon ta, alkansi man tingali ni. Pero sa Ginoo dili alkansi. Ngano man, kay bisag 25% ra ang maayong yuta, ikaupat rang bahin ang maayong yuta, pero manguhay man sag tag 100, tag 60, tag 30, porting bawian. Mao na ang kuan din ba, ang mensahe ang Ginoo niingon, ayaw pagsigig focus anang mga negative nga imong nasinati nya reklamo dayon, mas stress man ka ana, mas stress ka. Tan-awa unsay mga nindot nga naa nimo, nga productive nga naa nimo, diha i-invest ang imong focus, ang imong efforts. Nganong ana man ka magsigig tan-aw anang imong unproductive aspects? Kadto bitang akong i-share kausa nga naitaw nga akong na suod-suod sad kay murag silingan mi dito, putol ang iyang duha ka tiil, babaw sa tuhod. Murag tunga-tunga sa paa tingali na putol, duha gyud ka buok. Una maglakaw siya sa daan, ang iyang gi tsinilasan, ang iyang kamot. Ang iyang kamot iyang ilakaw. Kusuga ra ba molakaw, dagko na gud kay dinig bukton. Naku, asa ka ni siya nga moagi mas bay unahan pang iyang amo sandayong nya maagi siya sa daan kay di pa man gyud kay daghan ang mga sakyanan sa una. Maglakaw, makita gyud nato, asa ka ni siya, kamot may gilakaw ana. Hantod nga eskwela na ko og kanang kuan CCC na Sanciangko, mahasuroy man ko usahay na makalakaw man ko, labi na tong nakauyab na ko, ihatod man ako ngadto sa maglakaw ra mami ana subay na Sanciangko ngadto may tabuan adto padong dool Carlock atong Figueroa man siguro to dan. Maagi mi anang naay mga furniturean diya dool sa Cebu Coliseum. Didto di siya nagtrabaho, tignos-nos anang kanang tigliha ba og tig palis anang mga furnitures. Ah, tupong-tupong ra gyud siya sa furniture sad. Sige siya nos-nos dito. Nya akong gi-inquire ang pipila ka mga nagtrabaho dito, usa dito siya sa pinangga kay tag-iya kay may kay mo trabaho. Dagko kay bukto ni perting kusugang munosnos, di man gani kapuyon gani lakaw daan kamot gamiton sa mot na nang nosnos, iyang gi-capitalize og naka naa siya earning, regular earning tungod anang iyang pag-focus unsay magamit niya. Muna ay na mo pagsige kiskis anang kilay kanang buhok. Inyo man ang gipang-usab, pipila man na sa mga negative tingali nga wa ka kauyon. Pero wa di ka magtan-aw, basig naay mga nindot diha nimo aron mawa nang imong hunahuna anang mga negative kay ang kalibutan gud karon lahi ang gitudlo ba. Unsay di nimo mauyunan, usba i-improve mao man ang itudlo. Ang di kayo nindot, i-improve. Hangtod na lang noon malimot na lang kag appreciate sa nindot. Oh, nanglitan sige kag usab sa imong buhok, imo ginang kolorag maayo, basig nalimot na ka pag-appreciate sa imong ulo, ang imong ulo ba nga mo'y gitaptan sa buhok. Basig nalimot na ka nya makanser dayon ang imong o tungod sa mga chemicals nga sige nimo butang sa imong buhok hangtod mag brain tumor na ka. Inig brain tumor nimo, wa na ginay kapuslanan imong buhok, upawa naman ka. Basig nalimot ka na pag-care sa imong internal system, sige na lang kag inom anang pills kay nag-focus gyud ka nga dili gyud mo daghan ang imong anak kay di gyud ka ganahan og daghang anak nya hinganak man kay kastanan. Sige na kag inom anang pills, wa ka kabantay, puno na day kas chemicals ug nahimong tumor sa imong ovary, tumor sa imong matres, tumor sa imong cervical, sa nang kuan diya, cervix. Wa na hinuon ang imo nung tibok lawas patyo na. Ang lawas nga imong gilikayan nga kunuhay imo yung ninduton kay slim body ka, kay malusyang ka kung daghan kag anak, dili sayon pagbuhi og daghang anak, wa na, patay na gid ka. Kay nagsobraan man kag focus atong di ko ganahan aning daghang anak ana. Mas may pagdaghan kay kag anak, abot og 15 ka buok. Nga naman kana kuno mga babae nga daghang anak, layo ra kuno nas cancer. Di kay makanser, di san makanser ang ilang dughan kay gi kuan man ni excrete magmaayo kay na may daghang nagsuso. Pero magsalig ra kasi imong bana, makanser ka na eh. Bisag mo apil pang pari usahay, di gyud makuan, cancer gyapon ka. Kadto yung mga bata o tinindot at tanawa o kasagaras daghag anak, taas og kinabuhi, gawas lang madisgrasya. Pero dili sa non tanan, pero kasagaran ba basta daghag anak. Ako'y asawa sa kong uyuan, karong Agosto 20 og makaabot pa mo 101. Years old. Oh, sobra man sa nas 7 ang iyang anak. Pangita mo diag mga babae, mga inahan nga sobra 7 ang anak. Kasagaran gid tag-as og kinabuhi. Oh. Pero kana ganing tagsara, anak, tagutlo, nawa, di ba mukalit lang nagloro. Atakiyon, mamatay dayon eh. Dali lagi mamatay. Adi sa sa tanan, ako lang ang istorya lang ning ako ba. Ang ako lang point is, ang gustos Ginoo ba mahimo tang productive. Mo na diri sa unang pagbasa, ang gitan-aw sa mga Israelita, mamatay mis gutom kay wa na mi kaon, wa nay pagkaon dinis desierto, way karne, way kanang unsa nang ilang makaon, tubig, wa say mainom, desierto god. Ah, reklamo din sila ngatong Moses, nalimot sila nga sa kadaghan sa tawo nga ilang kuyog, naay usa nga ginganlag Moses nga dunay koneksyon sa Ginoo. Nalimot sila ana ba? Ni-relax lang unta to sila, ningon lang ta sila nga ah, naa bitas Moses, connected bita nas Ginoo. In short, kanindot untag mo ingon ta, bisag nakasinati ko aning tanang mga kasakit, akong bana nagbisyo, akong asawa nagbisyo, akong mga anak mga dagko kay kaon pero mga tapulan kaayo, mga bugo pa gyud, nya pa ko'y igsuon magpunay libak nako, di pay mga ugangan magsigig daot nako, di pay trabahoan nga gamay kay sweldo, di pa gyud ko tagaag promosyon, mura bayag ka ng kuan kaayo kana na ang negative kayo ba? Pero makaingon ka, kanindot nga ni ako'y pamilya, ni ako'y family, ako ning developon kaysa magsige kag yaw-yaw sa imong anak, pangasaba sa imong pangaway sa imong bana, pangaway sa imong asawa, hala pangontra, bungol anang imong mga in-laws, na hastang imong tibuok pamilya mamatay na Ginoo na. No? Sige, lingiyay mong tupad. Ing na di ka reklamador. Pangutan ba, ing na di ka reklamador. Oh, na kanang mga reklamador, di gina productive. Kay unsa man ang reklamador, magsigig tan-aw sa mga apan. Pero ang tao nga humble, kanang taong mapaubsanon, mao na mga productive kayo sama nila ni Saint Joachim ug Anne, wa gid sila mo insist nga mailhan sila, pero kinsa may ilang gifokusan, kining atong anak ato ning fokusan ug atiman, ato gining dad-on ngadto sa Ginoo, Dios nun nga kaning kuan pamaagi, usa ra may ilang anak si Maria, ato gining fokusan. Ay sus, ang resulta unsa man sa una bayang panahon sa mga Hudiyo, basta jutay kag anak, tamayon baya ka. Mo bitaw si Elizabeth og si kuan kaning sa to, Elizabeth og si Zacarias, nga uwaw kay ito sila kay tiguang na sila, way anak, pero nakaanak sila usa nga gitawag og John the Baptist, portis ang sikata, nahimong agianan sa kaluwasan. Mao sad si Joaquin og si Ana, focus lang gid silang Maria, gitudluan gyud sa tanan, giatiman gyud, tinuod pobre gyapon sila, pero si Maria na umol sa purtig yung nindotang pagkaumol nga nindot kayo iyang kinaiya, holy kay siyag batasan kay gitudloag mais ginikanan, hasta ang Ginoo naibog ni Maria o gipaangkan si Maria sa Espiritu Santo. Hilingian ang imong tupad ina maibog kang Ginoo nimo. Basin og ang Ginoo mahadlok magtan-aw sa naong nimo kay ang iyang gibuhat nga kilay wa na diha, ang buhok wa na diha, ang fallopian tube wa na diha, ang color sa panit wa na diha, pulos na mga tato, gipaputi na ang iyang gihimo nga lalaki nga organ, nahimo ng babae nga organ. Basig mahadlok ng Ginoo magtan-aw nimo, kinsa maning gahimo aning tawhana, di naman ni akong hinimo. Nabayay memory ang Ginoo. Ang Ginoo nakamemorize na siya sa iyang gihimo, hasta kuno ni atong buhok gihap. Basig tan-aw ni di man ni maos Padersiano, nganong mura naman nig madre. Joke. Padersiano nga kuan man to, pari man tong Katoliko, di man to magminyo, ngano. Ni ana man ni gipalitag diaper o gatas. Tulo pa gyud ka buok. Kuyaw yung ano maning paria nga rosaryuhan man tay gunitan ani nga sige naman ni gunit-gunit kamots madre. Kana bang dili ba ka mauwaw ang Ginoo o masakitan nga magtan-aw nato? Nya malipay ra gid ang Ginoo kung gamito nato unsay mga nindot nga iyang gihatag, kay wa gyud magkuwang ang Ginoo nato, mga igsoon. Ayaw na pagsigig reklamo sa mga bati, ayaw sigig pangumparar ngadtos uban. Focus unsay nindot diya nimo. Ako karon di man jud kay ko bright, no? Usahay ma kuan sad ko, ma-amaze po ko anang ubang mga pari nga purtig yung bright ta, may kay mo suwat, may kay mo tabi, suhito kaayo, hapit tanang aspeto memorize pa, hasta tanang mga bersikulos Biblia, tanang historical aspect. May sa ko biliban ako, may kay mo istoryag Latin, Spanish, Italian. Ako intawon galisod pag bisag Tagalog. Kanga-kanga pag English. Mura sa kog ma kuan ba? Ah, lagi eh. May kay mo basag mga libro, so sapit ng libro gipangbasa, dali kay mahuman. Ako tulo pa lang ka pages, duka na kayo inigbasa. Di pa jud ko kasabot unsa to akong gibasa, baliko na sa nakog basa. Usahay makaingon sa ko, ngano kang ingon ana na sila, no? Naay mga pare nga usa lang ka encounter sa parishioner makaila dayon, din agyud malimot. Ako katulo na akong encounter, hasta lector malimot ko ngan. Hasta sa kristan kadaling mawa sa akong memory. Makaingon ko, "Lord, purti na kong paningkamot og memorize, isuwat pag nako usahay ilangan, malimot man lang gyapon ko." Ana, magtuon ko dito sa seminaryo sa una, ga memorize ko galingkod. Memorize na kay nako, inigbarog nako, kalipot lang ko kausa sa haligi, nalimot na sa akong i-memorize. Ang amo mga kauban, usa lang kabasa, inig-question ay paka-paka lang answer nako. Ano man ni sila mga bright man kaayo? Pero karon ko nakadiscover kini di ang pamaligyag slot, mao sa dinhi akong talent. Diri ko nako adi ara di ay mao ni akong pabung. Ano mag-concentrate maka memorize memorize di ay di ay record sa slot. Kari na lang slot akong sige report ninyo. Di man ko ka-report. Mutana mo na ako mga versikulos Biblia. Di man ko kamawa na. Kaning slot. Mao din ang akong pabungahon. Mao na ang atong SBF dag as of yesterday na natay halin nga niabot nag 36,202 ka slots. Oh, pakpak. Na parihan nagsinugdanan ang remaining. Sa una 3 man to'y sinugdanan sa atong halin, nya 4 ang sinugdanan sa kaning atong remaining. Karon pareha na, 36,000 ang halin, 202 ang ato sang remaining available, 39,798. Ala, hapit na ni mahurot. Madugay ani mag-equal na ni, pulos na ni 36 or mag-equal na ilang numero ba. Antod mag-anam kini kagamay kay kugihan man kay mo mamalit. Labi na gyud inyong paliton og daghan mo apil mo aning atong four slot challenge hangtod karong August 6. Ang atong nadawat nga four slot challenge as of yesterday niabot nag 928 ka four slot challenge. Yes. Daghan-daghan gid ang kamahal nako, no, or nalipay nako isip parish priest kay namalit man kanang four slot challenge para nas mga nangalipay nga ako nahimo ninyong parish priest mo. 4 years naman ko karong August 6. Daghan sang nalipay, nangandoy sa kong moabot ni 1,000 ya murag duol-duol na malang, layo pa man tong August 6. Ato na lang ning himuong 2,000 ka, maabot og 2,000, no? Og tungod ni ini nga ni focus ko sa positive, malipayon ko isip pare, nakahatag sa tagkalipay ninyo, nya nakahatag pagyog kalambuan sa atong simbahan. Katos ang uban, ang ila sa mga talents nga ilang na-develop, makahatag sa tog kalipay, makahatag og kalambuan sa simbahan, mahimutang mabungahon. Focus na lang tag unsay positive. Kay ako, bisan gani naong nako, di man gyud positive kung akong ikumparar sa uban. Kana bang magtan-aw ko, dutag naong nya, magtan-aw ko sa akong naong, nganong naingon ani man eh. Pero sagdi lang, mahalinan man sa gyud slat. Nya sa sige na kong kalipay sa akong naong, wa na kay ko ni focus akong naong. Usahay gani wa ko'y hilamos inig gawas nako. Na mo say moingon ako, "Pader, gwapo man day kas personal." Oh, nako, kani sila nangalipat kini sila. Pero sagdi lang. Kanang ato lang sang kasagaran sad mosulti nako ana, kadto man sang mga naghapit na nagsungkod ba, pasabot mga dautan nag mga mata. Ang mata ba, di na kay daot, di na kay tarong, pero wa kay ko kadungog sa mga batanon nga moingon, "Gwapo man day ka, pader." Kasagaran gyud mulikay ang batanon sa eh kaluod eh. Kasagaran tingis mga batanon moingon eh, yaks. Pero sagdi lang. Ang importante, ang Ginoo nalipay ba nato? Malipay ang Ginoo kung ang mga maayong yuta, ang mga positive aspects nato atong pabungahon nya di kay ta magpa-discourage sa atong mga negatives o mga painful nga mga experiences. God will make us fruitful. Nya with Mama Mary, with San Joaquin og Santa Ana, hinaot unta mabalaan ta, dili lang mabungahon kung dili balaan gyud ang kinabuhi. Manindog ta, mga mabungahon.